Okay, hi guys, nanapog ko. So, I'm back. So, okay, kanitong video karon unsaon nato nga naatay YouTube account. So, adto lang ta sa youtube.com. Then pagkahuman diri sa kilid na ay sign in dira nakabutang. So, i-click lang yung sign in. Okay. So, kinahanglan naa kay email address nga nakalagin daan sa imong browser. So, kinahanglan imong email nakalagin na. So, adto dayon ka sa youtube.com, i-click dayon nimo ang imong email. Okay? Dayon i-enter imong password. Ayun, i-click dayon ang next. So, mao na ni naa na kay YouTube account. So, nganong importante maning na YouTube account? Kay dili ta maka-like, dili ta maka-like sa isa ka video kung wala ta naka-login. Okay, for example, kani. Okay. How far will $10 take you? Maka-like ta diri kay naka-sign in man ta. Pero kung wala kita nga naka-sign in, pag-click na to ana mo ingon din siya sign in, mangayo siya sign in. So, isa ni siya sa makatabang kaning YouTube daghan kay ni siya sa bounty kasagara. Okay, na ako gi-follow diri nga sa bounty. Encore o kani siya nga company. Isa ni sa mga task. Okay. So, isa sa mga post nila is ipa-like ka, then pag human og like, ipa-subscribe ka, then pagkahuman og subscribe, ipa-share ka pwede nimo i-share sa Facebook, Twitter, basin asa. Okay, for example, i-share na to siya sa Facebook. Okay, o click lang to siya. Pwede po nimo kopyahon ang katong link. So, diretso na siya dire. So, pwede ka nga magdugang ka dira. Encore. New. Encore. Join the bounty program. Pwede ra ana. So, dayon i-click dayon nimo post to Facebook. So, ana ra siya ka-simple. So, mao na siya gamit sa YouTube sa atong airdrop o bounty. Okay? So, pag adto nimo dito sa imong Facebook, adto lang ka sa imong timeline. Dayon kani mao ni imong gi-share, i-click lang na nimong time dira. Kay para makuha nimo ang URL. Okay, again, adto ka sa imong timeline. Click nimo ng time dira. Kung kanusta nimo siya share. Then kani, kopyahon lang dayon nimo. Mao na siya ang imong i-submit. Mao nay kasagara pangayoon sa bounty. Kung proof nila kung nag-share pa jud ka. So tan-aw nila ang link nga imong gikuan, gi-share, pagkita nila nga ikaw na mao na imong account nga nag-share ka. So naa na po kay additional points. So balik ta sa YouTube. So unsaon nato nga maka-create tag channel. So naay mga kanabitong mga vloggers, mga kanang YouTube kuan, YouTube ka ng celebrity. So, kung mag-follow ka sa ilaha, mag-subscribe ka sa ilaha, magsunod-sunod dayon na ilang video nga makita nimo. Labi mag-autoplay ka diri, o magsunod-sunod dayon ang video nila. Okay, so ang imong himuon, i-click lang ng icon nimo diha sa kilid. Dayon, i-click to nimong my channel. So, dira dayon sa imong channel, dira na din ka mag-upload og mga videos nimo. Or pwede, dira, So, pag-click nimo aning arrow sa ibabaw, i-click lang dayon nimo ang upload. So, ana ra siya ka-simple. So, balik ta sa main page. Importante, maka-login ka sa imong Gmail. So, login sa imong Gmail. Dayon,
adto dayon ka sa youtube.com, then i-click dayon ang sign in diri sa kilid. I-link din nimo dito sa imong Gmail. So ana lang pag sign in sa YouTube aron maka-like ta sa company nga gitagaan tag task. Okay? So daghang salamat sa pag-subscribe o comment lang sa mga pangutana. Bye!